Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ni anata sa ikatulong Domingo sa Kwaresma mga igsuon ug sa makausapa gipahinumduman kita sa paglikay gyud sa sala kay maunay dakong peligro sa atong kinabuhi. Iampo nato ang atong mga leaders sa kalibutan, labi na gyud dinhi sa atong nasod, leader sa gobyerno, leader sa simbahan, nga kanunay untang maningkamot sila sa paggiya sa katawhan, sa pagbiya sa sala, dili lang sa pagkabot og mga kalibutanong kalampusan. Ato sang iampo ang ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa pagpamalitan ni ato mga slots, hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga kaluwasan, lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, tinubdan sa tanang kaluoy ug kaayo, nagtudlo ikaw nga diha sa mga pagpuasa, pagampo o pagbuhat sa kaluoy, anaa ang tambal sa mga sala. Dawata kining pag-angkon ang sa among kaubos og itugot na kami nga nangaluya tungod sa pagkasayod sa among mga sala, matabangan unta kanunay tungod sa imong kaluoy. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Exodo. Si Moises maoy nag-atiman sa mga karnero ug mga kanding sa iyang ugangan nga si Jethro, ang pari sa Midian. Usa ni ana kaadlaw, kidala niya ang mga hayop latas sa kamingawan ug miabot siya sa Sinai, ang bukid sa Dios. Mipakita kaniya ang anghel sa Ginoo
sa dagway sa usa ka siga nga nagikan taliwala sa sampinit. Nakita ni Moises nga nagdilaab ang sampinit, apan wala kini masunog. Miingon siya, nganong wala man masunog ang sampinit? Duulon ko ug susihon kining katingalahang butang. Sa pagkakita sa Ginoo nga miduol siya, miingon ang Ginoo gikan sa taliwala sa kasampinitan, Moises, Moises. Siya mitubag, unsa man? Ang Dios miingon, ayaw pagduol. Hubua ang imong sandalyas, kay balaan ang dapit nga imong gibarugan. Ako ang Dios sa imong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Busa gitabunan ni Moises ang iyang nawong, kay nahadlok man siya nga mutan-aw sa Dios. Unya miingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan didto sa Ehipto ug nadungog ko ang ilang sangpit sa pakitabang tungod sa pagdaog-daog kanila sa ilang mga agalon. Nasayod ako sa ilang mga pag-antos. Busa, mikunsad ako aron pagluwas kanila gikan sa mga Ehiptohanon ug pagdala kanila ngadto sa usa ka maayo ug dakong yuta. Tabunok kining yutaa ug gipuy-an karon sa mga Kanaanhon, sa mga Hitihanon, sa mga Amorihanon, sa mga Perisihanon, sa mga Hibihanon, ug sa mga Hibosihanon. Si Moises mingon sa Dios, kung adtuon ko ang mga Israelita, ug ingnon ko sila, ang Dios sa inyong mga katigulangan, nagpadala kanako nganhi kaninyo, ug mangutana sila kanako, kinsa may iyang ngalan, unsa may akong itubag kanila. Ang Dios miingon kang Moises, ako mao ako. Ingna ang mga Israelita, si ako mao ang nagpadala kanako nganhi kaninyo. Unya miingon pag-usab ang Dios, kini ang isulti sa mga Israelita. Ang Ginoo, ang Dios sa inyong mga katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob, nagpadala kanako nganhi kaninyo. Mao kini ang akong ngalan hangtod sa kahangturan, kini ang ingalan kanako sa umaabot nga mga kaliwatan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo maayo o maloloyon. Ang Ginoo maayo o maloloyon. Daiga ang Ginoo o kalagko, tibuok kong kaugalingon, daiga ang iyang balaang ngalan. Daiga ang Ginoo o kalagko, o
ug ayaw hikalimti ang tanan niyang mga kaayuhan. Ang Ginoo maayo, gipasaylo niya ang tanan mong kadautan. Giayo niya ang tanan mong balatian. Giluwas niya ang imong kinabuhi sa kalaglagan. Gilibutan kaniya sa kaayo o kaluoy. Ang Ginoo nagalig-on sa katarong ug sa mga katungod sa tanan nga gidaog-daog. Iyang gipahibalo kang Moises ang iyang mga paagi ug ang iyang mga buhat ngadto sa mga anak ni Israel. Ang Ginoo maayo, maluluyon ug maayo ang Ginoo. Dugayng masuko ug puno sa kaayo. Kay maingon nga ang langit hataas labaw sa yuta. Saingon labaw ang iyang kaayo, alang kanila nga mahadlokon kaniya. Ang Ginoo maayo ug maluluy-on. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Corinto. Mga igsuon, buot kong hinumduman ninyo ang nahitabo sa atong mga katigulangan nga mikuyog kang Moises. Gipanalipdan silang tanan sa panganod ug milatas sila sa dagat nga pula. Pinaagi sa panganod ug sa dagat, gibunyagan silang tanan ingon nga mga sumusunod ni Moises. Ang ilang gikaon pan nga espirituhanon ug nanginom sila sa tubig nga espirituhanon. Kay nanginuman sila gikan sa espirituhanong bato nga mikuyog kanila ug kadtong batuha mao si Kristo. Apan bisan paniana wala kahimut-i sa Dios ang kadaghanan nila. Busa, gilaglag sila o gikatag ang ilang mga lawas didto sa kamingawan. Kining tanan mga pasidaan kanato aron dili kita magtinguhag daotang mga butang ingon sa ilang gihimo. Ayaw kamo pagbagulbol sama sa gibuhat sa pipila kanila nga gilaglag sa anghel sa kamatayon tungod niini. Kining tanan nahitabo kanila ingon nga panig-ingnan nato apan gisulat kini aron makakat-on kita. Kay ania kita sa panahon nga hapit na moabot ang katapusan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong higayuna may mga tao didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga gipamatay ni Pilato samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi, gisabot ba ninyo nga labaw pa sila ka makasasala kaysa ubang Galileanhon? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod ni adtong napulog 8 nga nangamatay didto sa Siloam kay natumpagan sa tore. Gipakaingon ba ninyo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang molupyo sa Jerusalem? Dili. Sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Unya, misulti si Hesus kanila niining sambingaya. May usa ka tawo nga may kahoyng igira diha sa iyang parasan. Niadto siya aron sa pagpangita og bunga niini, apan wala siya'y nakaplagan. Busa miingon siya sa iyang hardinero, tanawara, tulo na karon ka tuig nga nag-anhian ako dinhi aron pagpangitag bunga niining kahuya, apan wala gayud ako'y nakaplagan bisag usa. Busa putla kini kay nag-usik lamang sa katambok sa yuta. Apan ang hardinero mitubag, pasagdi una sir, bisan niining tuiga na lamang, kay akong libutan og kubkob ang punuan og unya akong abunuhan. Kung mubunga kini sa sunod tuig, maayo. Apan kung dili, ipaputol kini. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, mga igsoon, gihulagway dinhi ang kabuutan sa Ginoo nga nagtan-aw gyud sa mga pag-antos sa tao. Unya mipadala siya ni Moises aron ang nag-antos nga katawhan nga gilupigan, giulipon didto sa Ehipto mahawas sa ilang kaulipnan, unya madala ngadto sa yuta nga gisaad sa Ginoo diin adto sila didto lipayon. Luwas sila sa Ginoo. Mao na niingon ang atong tubag sa Salmo, ang Ginoo ang nahinomdom maluwas na mo. Ang tubag nato, ang Ginoo maayo og maluluyon. Kinsay iyang kaluyan, ang mga nag-antos. Lingiyay mong tupad, ina nag-antos ka, na nakay pag-antos. Og nagan ipag-antos, congratulations kay kaluyan kas Ginoo. Nakaron, matud pa sa atong ikaduhang pagbasa nga ang mga Israelita sa dihang gidala na sila sa Ginoo o gipakaon o gipainom didto sa disyerto, wa gyapon sila mauyunis Ginoo. Nga naman kay nagbagulbol, nagsupak-supak, nagreklamo sa Ginoo.
Pagreklamo gyud nila matud pa diri sa atong ikaduhang pagbasa, gipamatay sila sa Ginoo og nagpasad ang ilang lawas didto sa desierto. Awa ha? Ang Ginoo maayo og maluluyon, pero magbagulbol na gayta niya, mo reklamo na gayta niya, patay gyud ka. Gilain na sang lingi sa imong tupad, ing nadili ka reklamador, mangutan-a. Inigreklamo na to, patay dayon ta. Unsa man ang reklamo nga gipasabot diri sa atong ebanghelyo, gi-emphasize gina ni Kristo. Unsa man din ang reklamo natos Ginoo? Gitawag na siya pagsupak sa kabubutos Ginoo. Ug unsa may tawag ana? Sala. Sala. Bisag unsa ta kapinangga sa Ginoo, kada nato buhat og sala, mahimo gitang kaaway sa Ginoo. Nga naman, mapariha ta sa kahoy nga way bunga. Kay ang tao nga makasasala, dili na gid na kabunga. Unsa man ang bungas kahoy? Sama ng bungas mangga, bunga sa kaimito, bunga sambag, bunga sa unsa pa na diya? Unsa man ang mga bunga makalipay sa katawhan o makaguol? Basta bunga kay atong hisgutan, makaguol, ay di makalipay. Pero wa gani bunga ang usa ka kahoy, makaguol. Muna putlon aron ta malipay, himuan na lang ng lamber, malipay gyapon ta. Pero bunga mangyapon na ang lamber, basta mapahimuslan. Muna ang kahoy diri sa atong ebanghelyo, giingnan sa agalon, putla na lang ni kay nag-usik ra ni siyuta, sa katambok siyuta. Pero unsa may gihimo sa hardinero? Ang hardinero mao ni si Kristo. Unsa may giingon sa hardinero? Sir, tagai sa nig chance karong tuiga ako ning kubkuban, akong abunuhan. Kung mubunga gani siya sunod tuig, ato ni siyang padayonon. Pero di gani mubunga, bisag ato pang giatiman, putlon. So ang Ginoo magsigig atiman nato, pero kung di kita mubunga, magsigig kitag pakasa, putlon ta. Kinsa may angayng putlon ron? Ang Team Marcos o Team Duterte? Or kinsa man rong mga kandidato nga nang-apply kunuhay aron moalagad nato, mo share sa ilang bunga. Kinsay angay putlo nila, kinsay angay sad nga papadayonon. Matod pa sa ato ikaduhang pagbasa karon, mauna ang panahon sa katapusan. Ang termino sa mga senador o uban pang mga posisyon hangtod sa konsehal sa lungsod, daghan nila matapos karong Mayo. Ano sa ato eleksyon? Midterm? Kana muna nang-apply sila balik. Atong analyson, yan na may duha ka team karon nga mogi kusog, daghan sila kandidato, ang Team Marcos o Team Duterte. Kinsa Manila ang naghatag og maayong bunga atong butaran, o kinsa tong wa gyud bunga naghatag lag kahasol sa atong katilingban, atong putlon. Ngilingay mong tupad ing nanana kay putlonon ing nakana nakinsay imong putlon karon. Naay uban diha dugay na kaayong gasigig lingkod sa atong mga posisyon sa gobyerno. Mura kaning kahoy diri ba nga nag-ingon ang tag-iya nga sige naman lang nig usik sa katambok. Ang katambok sa atong nasod gikurakot lang aning mga tawhana. Ang sa may mga sala nga gipahimuslan sa atong mga leader sa nasod, korupsyon. Number 1 gina, korupsyon. Sunod kanang naang mga pagtugot anang drugas. Karon
Kada adlaw makabati na tag na ay gipatay tungod sa drogas. Naagani foreigner di ito namatay, butang to may kasilyas. Burakay man tingal ito. O gipatay na sad, nanasaroy bago, the other day patay na sad, dihay galakaw lang, gipatay, dihay gaatang og sakyanan, gipatay. Kana bang nimbalik na sad ni bunga ni sa pagkadili mabungahon sa mga leaders nga nagdahas atong katilingban karon. Kaya naa maginas leader. O gimo nang pasagdan ang sala sama anang korupsyon, drugas, kaning pagtugot aning mga immorality, pasagdan nato mga smuggling, mga insurgency, kaning mga terorista, maguba gining atong katilingban ug mausik ang atong katambok sa yuta. Karon billions of pesos ang siging gawas sa atong panudlanan tungod lang aning kagubot nila sa politika, tungod aning away-away, tungod aning wa nila pagkahiusa. Nga naman, kay wa maminaw sa Ginoo. Mo na ingong Ginoo, dili ang kadaot sa kalibutan, dili makadaot ng linog, kanang tsunami, kanang naang Yolanda, kana bang mga kalit, mga natural calamities, dili na, or mga man-made calamities, matumpag ang turi, ang puwin traged ni Kristo, sige hanyag balik-balik, biyai ang inyong sala. So kinsa may niapil aning corruption, niapil aning drugas, niapil aning terorista, niapil aning immoralities, niapil aning pagkabakakon, nga way transparency and accountability ang atong mga panudlanan sa gobyerno, sige hagtago na ay mga blanco nga report, na ay mga wa nay budget, ginana ba way klaro. Unsa man na sala nya kun moapil ta ni ana, putlon tas Ginoo nya mahimo sad tang kataw-anan og makauuaw. Human napadala sa ICC nga prisuhan si former President Rodrigo Duterte, tuan na dito sa napriso na, karon pasad sila nag-Senate hearing. Nya ilan ang gidiscuss og unsaon pagpadala ang unsaon pag-apply ang warrant of arrest nga ihatag nato gikan sa foreign court. Karon pag gidiscuss, dili ba murag kataw-anan? Tuan na hino na priso na gi-apply na, karon pa nila gidiscuss og ilang nakit-an diha atong nabati sa Senate hearing nga daghan day kayo mga provision sa atong konstitusyon, hasta gani sa statutes nga gikan sa ICC nga wa gyud maklaro og tuman, questionable ang pagtuman. Pero sa mga nipatuman atong arrest warrant nga gikan sa ICC, ilas ang gidipinsahan gamit sa silag balaod. Naagyapon sila'y rason. Pero ang pangutana, niining duha ka panig, kadtong authority nga ngipugos pagpadala si President Duterte ngadto gyud pasakay atong eroplano atong pitsa 11 sa Marso. Nakahatag ba sila kalipay sa kinabag-an nga mga Pilipinos? Ang ICC nga nag-condemn ni President Duterte nga doon na siya'y guilty siya or accused siya nga guilty sa crime against humanity. Kanang ilang desisyon as foreign court nga gi-impose din his Pilipinas, nakahatag bagkalipay natong mga Filipinos, kinabag-an nga Filipinos. Mura tag kataw-anan. Kay samtang ang ICC ug ang nagkiha dito ni President Duterte nga pilar sa na sila kabuok, gani katong nanagdag picture nga kuan daghan ang ni-comment nga doon na di ay dito ni lingkod nga ang ilang anak namatay 2024 na. Nganong giapil pa man si President Duterte, doon na say doktor ditong anak
nga iyang gireklamuhan nganong giapil man ang akong papa diha nga doktor sa inyong picture nga wa man intaw na patya sa EJK. Sa to pa doon questionable gyapon ning nagkiha. Nya ang nagsigig-singgit ko no na social media nga 30,000 ang gipatay sa EJK, pagabot dito sa ICC 43 naman lang. Hain magitinuod ani. Pero ang ato lang yung dakong question, bunga ba ni sa kamatuoran o bunga ni sa pagkaway klaro? Mailhan na nato. Kaning atong eleksyon, doon ay supporting doctrine ana sa atong simbahan o gidawat po na sa legal kanang linatin man tingali na sakto ba ko vox populi vox dei. Ang meaning ana, the voice of the people is the voice of God. Mo na kinsay mo daog sa eleksyon nga butaran sa kadaghanan mausad nay gipaboran sa Ginoo. Basta walay tikas ha, basta walay tikas. Ana. Vox populi, vox dei. Na ay foreigner nga vlogger, American ba to siya? Akong nakitaan sa Facebook na kuan sa ko ba, mura sa kong na-struck niya kay iya man gi-evaluate ang nahitabo nato dinhi. 7 points ang iyang gi-share. Ang ako lang yung natandugan dito, naingon siya, katuhuan ba ni ang giingon sa ICC nga si Duterte nakakommit og crimes against humanity? Nga sa akong pagpaniid karon, ang tanang Filipinos nga naa sa Pilipinas ug naa sa abroad, millions of them, even in social media, nagsige mag-ingon nga bring back our Tatay Digong to the Philippines. Whereas ang ICC gaingon, kuhaan na des Pilipinas kay nakakommit nag crime against humanity. Mamiligro mo ana, kay kriminal na, abusive na sa humanity. Mo na gisulti sa ICC nga korte. Mo nang kuhaan na diha kay madaot mo ana. Unya ang kinabag-an nga Filipinos, makita na nato karon nang gawa sa karsada, nagbaha diha sa social media, ang sigig hangyo, bring back our Tatay Digong. Nakaingon siya, tinuod pa ka ning baruganan sa ICC. Foreigner ni siya, foreigner nga vlogger. Hilingi ay mong tupad. Ing na, kinsa man gyud tinuod nga nakakommit og crime against humanity. Ang tinuod yung makakommit og crimes against humanity, mailhan man na kay inighimo nila anang maong krimen or maong buhat, masakitan ang kinabag-an. Sama anang drugas, masakitan ang kinabag-an kanang pag-rape, masakitan ang kinabag-an kanang pagpatay, murder, masakitan ang kinabag-an. Di ba? Kanang smuggling, kanang pagpamakak, masakitan, korupsyon, masakitan ang kinabag-an. Jutay ra ang malipay. Pero kung jutay ra'y masakitan, awan sana lipay, niya ang kinabag-an, gisakitan, kanang maong buhat, questionable. So ang pagpadakop ni President Duterte, crimes against humanity, o gikuha siya padungad to sa ICC, that is questionable. Kaya nga naman, kinabag-an na itong mga Filipinos. Dili na lang ta magpakabuta-bungol, kinabag-an sa mga Filipinos, bisan pagani ang dili mga pro-Duterte nasakitan. Nga naman, ang ilang gitanaw, wa gi-apply ang atong sa tinaw nga pag-apply ang atong Philippine Constitution. Murabag giyatakan, wa sad gipananghid o gigamit ang atong active operative courts, judicial courts in the Philippines. Insulto kaayo sa atong soberenya, mao na reaksyon karos kadaghanan. Di na lang ta maghisgot og Duterte. Ang ato, kumusta ang atong konstitusyon, naa pa ba siya power to protect our sovereignty?
or yatakan lang sa warrant of arrest gikan sa ICC. Kanalay atong tugkaron tingali, pulos naman ta mga kamaong mo evaluate, mamalandong ta og moampo tas Ginoo unsa kay sala nga nahitabo niining maong sitwasyon. Kung naay sala, atong hunongon. Kung way sala, atong padayonon. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulong kaadlaw na banhaw, mingsaka sa langit o nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mubalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsuon, mudangop kita ngadto sa Dios nga mapaubsanon og mahinulsolon og masaligon kitang moingon, mapuangorong Amahan, kaluy-i kami. Mapuangorong Amahan, kaluy-i kami. Nga ang tibuok simbahan, musunod kang Kristo, ang tinubdan sa kadasig ug kalig-on alang kanila nga buot makabig ug magbag-o, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy-i kami. Nga sila nga nangandam nga mudawat sa mga sakramento, sa hingpit mamahimong abli sa Dios nung grasya ug gugma, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga tigpanday ug mga balaod, maghago aron matukod ug magpapanalipdan ang dignidad ug ang kaangayan sa mga kababayinhan diha sa katilingban, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga masakiton, ang mga nanag-antos, ang mga nagmingaw ug ang mga nagbangutan, mahupay pinaagi sa makaalim nga gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy-i kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa ato mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy-i kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy-i kami. Nga ang mga nangamatay nga matuuhon, makadangat na sa langitnong puloy-anan nga giandam ni Kristo alang kanila, magampo kita sa Ginoo. Mapuangorong Amahan, kaluy-i kami. Dios among Amahan, dawata ang among mga pangamuyo, nga gituboy namo nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, malukmay unta ikaw niining among sakripisyo. Kami nga nagampo nga pasayloon nimo sa among mga sala, maningkamot unta sa pagpasaylo usab sa mga sala sa among mga igsuon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini maoy makabadlong kanamong mga makasasala sa among kamapahitason ug aron sa among pagpakaon sa mga gigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon, makasunod unta kami sa imong kamaluluyon og kaayo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab,
Mihatag ni ini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagakom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langit nung Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manasab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Nakadawat kami sa pasalig sa kaluwasang dayon og na buhom kaming ania sa yuta sa pan nga langitnon. Naghangyo kami kanimo Ginoo nga kining among gihimo pinaagi niining sakramento matuman unta pinaagi sa buhat dinhi sa among kinabuhi. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Manglingkod, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang pagkamabungahon, fruitfulness. Nya mahitabo ra ni kun ang atong sundon mao gyud ang pulong sa Ginoo, dili nato supak-supakon. Ato karong tawgon ang ato mga children. Mao man sila yung mga buutan kay natong mga kuyog karon. Children 10 years old and below, please come forward for your blessing. Nahinay lang kay dagma niya mo. Atong pasalamatan sad ang ni-serve nato karon ang atong mga PIMAG, Eucharistic Lay Ministers, atong mga ushers and usherettes, atong love offering assistants, mga sacristans, ang atong IT, SOCOM, ang atong mga lectors, salmista, ang atong parish personnel, o ang atong choir, ang San Vicente Choir, o ang tanan nga mihimo sa formal offerings karon, pinanguluhan sa atong bread and wine offerers nga sila si Mr. Rolando and Mrs. Melodina Tulingin and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. Sige, ana inyong kamot mga children, kay amo mong blessingan. Let us extend our hands over our children. Langit nung Amahan, mahigugmaon sa tanan, nagadayeg kami kanimo tungod sa paghatag nimo kanamo kang Hesus nga among manunubos. Gibindisyonan niya ang kabataan nga miduol kaniya, dawaton unta niya nga mahinangpon sila nga miduol kaniya karon. Tanawa nga mahigugmaon kining kabataan ug bantay sila sa imong gugma. Magtubo unta sila diha sa kaalam ug sa panuigon ug sa kusog diha sa imong presensya ug sa atubangan sa tanan. Bendisyon ni usab ang tanan nga nagmahal ug nag-alima kanila, ilabi na gayod ang ilang mga ginikanan. Kining bendisyon among gipangayo Amahan, pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo. Amen. Amahan namo Kas mga langit, pagdahigon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nakapasaylo kami sa mga nagsala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsunay, hinunualo asa kami sa daotan. Amen. Maghimaya ka Maria, mapuno ka sa grasya, ang Ginoo nga naa kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa amoy kamatay. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon hangtod sa kahangturan. Amen. San Vicente Ferrer, iampo mo kami. Masipang pakpak sa ato mga kabataan. Salamat kay mga children. Sige, pauli na mo sa inyong gilingkuran. Dihala mo agis kilid. Ato sang pasalamatan mga igsuon ang atong mga benefactors and donors. Sila nga nagsigig palit natog mga slots. Ang atong daily or San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces is BF DAG. Ang atong halin niabot na og 53,544 ka slots, napay 6,456 ka slots nga available nga tag 500 pesos per slot. Nasa ni 16 slot challenge nga tag 8,000,
Niabot na sa 479 ang atong 16 slot challenge. Nya ang God's Healing and Deliverance Powers GHDP para ni sa atong Holy Week celebrations o sa Fiesta celebration. Niabot nag 11,196 ang atong halin. Napay 11,196 ka slots. Napay 58,804 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Doon na sad ni 12 slot challenge nga tag 1,200 per challenge. Niabot na sa 387 ang atong nadawat. Kadtong haligi para ni Mama Mary, it's PMM para itabang nato sa parokya ni Father Arnel Ponce. 20 kahaligi atong giangkon dito. Atong halin niabot nag 7,974 ka slots. Napay 4,026 ka slots na lang gyud ang kuwang. So inaot unta mahurot na nino. Nya taasan ni siya 20 slot challenge nga tag 2,000 per challenge. 56 na ang atong nadawat. Atong pakpakan ang tanang namalit na tong slots. Salamat kay ninyo. Labi na ginang gasigig palit kada semana. Ug atong summarizon ang atong tagsa ka slots ani kung atong paliton tulo ka slots equals 700 pesos. Nya kung gusto tag challenge ang tulo ka challenges 11,200 pesos. Mo na siya. Nya report sad nato sa atong financial status sa parokya for the month of February 2025. Beginning balance 1,488,996 pesos and 70 centavos. Total cash receipts for the month of February is 6,499,804 pesos and 74 centavos. Total cash disbursements for the month of February is 6,788,153 pesos and 59 centavos. Atong ending balance as of February 28, 2025 is 1,200,647 pesos and 85 centavos. Atong pakpakan ang atong mga kaugalingon. Salamat sa atong generosity kamong mga territorial parishioners o ang atong mga online parishioners. Salamat kayo. Mga pahibalo, una, ang Couples for Christ, dunay Christian Life program nga pagahimoon karong April 5, Sabado, alas 8 sa gabi. Anha diha sa FLA office, naani sila brochure diha no, nya naa sa panghatag tingid dias gawas. Ang atong nagpahibaloan mao ang couples Brad Melvin o Sister Jean Monteliano. Mga igsoon, dako kay nig panginahanglan karon ang ato mga pamilya nga ma-enrich spiritually. Mo nang nindot kayo mo apil mo aning Christian Life program. Katabang kayo ni. Nya ang atong Via Crucis dinhi nagpadayon kada human sa misa sa alas 6 matag Biyernes nining panahon sa Kwaresma. Ang ato sang prosesyon sa image ni San Vicente Ferrer kada na gid na siya Huwebes panahon sana human sa alas 6 nga misa. Nya ato nang haguan tungod kay ang atong iampo nga magkahiusa na unta ang atong mga leader sa Pilipinas kay kundi gani na sila magkahiusa apil sa tagkabungkag hasta atong nasod mabungkag. Of course, ang kalambuan unta sa atong kinabuhi. Doon na tayo confirmation karong Abril 26 para sa mga bata nga nag-edad og 12 years old or mga tao nga nag-edad og 12 years old pataas. Nasa tay mass wedding karong May 1 para sa mga nagpuyo-puyo o nag-civilly married.
Ang deadline sa registration sa mass wedding karong March 30, sunod Domingo. So last na lang rong karon nga week. Nya ang sa confirmation April 10 ang atong deadline. Ang atong choir, kaning grand choir, ato na silang gitukod kay para sa ato mga special events. Sa pagkakaron, medyo kuwangan sila og mga voices, labi na gyud sa bass o sa tenor. Kinsa ninyo ang labi na sa ato mga existing choir, o katos ang dili member sa choir, mga parishioners nga maka-serve na mo'y gift sa inyong tingog, labi na mga lalaki, appeal mo sa atong grand choir. I-open na nato sa mga existing choir members or non-choir members pa. Basta doon na lang mo'y talent in singing, nya na mo'y time to serve, o doon na sad mo'y good and moral life as Catholics. Di ta mo dawat diha og mga dunay questionable in terms of morality. Salamat kayo para na sa atong parokya. Onya, padayon sad mo og support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Ang ato rong subscribers niabot na ni og 239,000 mula na tanawa. Nya dayon padayon mo view, like, share og subscribe kada adlaw. Nya tanawa sad ang atong official information nga atong ipakita dinhi. Ang ato sang official Facebook page mao ang San Vicente Ferrer Parish Liloan. Kanilang gisundan ninyo to avoid becoming victims of mga scammers. Salamat kay ninyong tanan. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.